Niadtong 1963, bulanto sa Disyembre, dito sa eskwelahan, nagbuhat kami Christmas tree. Ting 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 ting. Taas ang among Christmas tree, tumoy gilapos sa kisame. Daghan ang mga suga, pulos ponder kay wa kabayad sa MC. Twing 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 twing. May estudyanteng lalaki mikatkat sa Christmas tree. Nasangit ang iyang purol pagkalagom, rabas, kigol. Kuha ako agdan para iyang manaugan. Apan dili siya makanaog, kay masangit man ang iyang itlog. Pag-ambak, naglabyog-labyog. Pagtanaw, bulldog.